Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Karon din no, atong ipadayon ang laing sumpay nung sa gilanon o sa dili pa. Mamasas ako diri og mga comment, si Len Sebmin. Hala, kanindot kaayo sa drama, Idol Sir. Salamat kayo no, sa pagpaminaw, Len Sebmin o kang Romana Virtuala. How hapit na jud, Idol. Happy listening, Stranggani Jinsan. Looya ni Maning, oy. Salamat kayo na sa pagpaminaw, Romana Virtuala o kang Perlin Martinito. Shout out din no, sa mga kauban ni Perlin Martinito nga si Raisa Margie, Samara og Lily kanais na jud sa maong drama. God bless Lods. Salamat kayo na sa pagpaminaw, Perlin Martinito o kang Rocky Vlog. Grabe ang signal nagkamang jud kayo Lods. Yes, makapaminaw ako ani karon. Okay, salamat kayo no, Rocky Vlog. O karon mga ka-DJ, mga ka-listeners, niya ang katapusang sumpay ning sugilanon. Ayaw akong tudlo nga dili ka na higugmaon, nga sinuwat ni Glenn Pino. Mahal ko ikaw, Gretel. Labaw pa sa akong kinabuhi. Mahal ko sa kayo ikaw, Eman. Maayo pagmamatay na lang ko kung mawaha ka na ako. Ambisyoso ka, Eman. Nasayod kong ang amo lang katigayunan ang imong giapas. Palay si Gretel, kay wa ako gid panganduya nga ikaw ang mahimong hinigpugmas sa akong anak. Babagan ko gid kamo, hangtod sa kamatayon. Pasaylo ako, Eman. Kay karon ko pa masuta. Ngawa di ko mahigugman mo. Dili ka na tinuod, Gretel. Kalag sinaray na nga kamatayon lang ang makabuwag na to. Gusto na. Wa na ko ang iyang pagpamation gikan mo. Kay dili kita agay sa usag-usa. Mong hikalimti ang tanan tali na to. O ang yuon ko ikaw. Nga ayaw na. O ayaw na gid ko higugmaa pa. Mahimong dawaton ko ang mga kasakit nga kumatanggap-taman tungkol sa kungkugman mo, Gretel. Naman na utang buot. Ayaw ko tuloy. Nga dili ka na higugmaon. Ayaw ako tudloi, nga dili ka na higugmaon. Pakiluoy so sa kabinuhat nga matuod nga nahigugma. Pangaliw po sa kakasing-kasing nga andam dawaton ang tanang kasakit. Dili lang siya didan nga higugmaon ang binuhat nga gihimo niyang rason aron lang magpakabuhi. Sugilanon sa gugma sa nagpakatakos ug ubos ninyong igsuon ug tagsulap. Glenn Pino. Direksyon ni Dino Eliseo. Music score and effects ni Ariel Mancao. Sound Reiki Savage Garing. Recording and technical engineer Lloyd Gabiana. Ayaw ako tudloi, nga dili ka na higugmaon. Ayaw gayud kalimot nga ang tanang butang ning palibutan aduna gayoy katapusan. Bisan ang atong mga pag-antos aduna usay kinutuban. Apan bulahan ang mapailubon ug mainantuson ug wala kawagi sa paglaom. Pagtuo o pagsalig sa amahan kay may ganti nga nagpaabot kaniya sa unahan. Mga kasama, niya ang katapusang sumpay ning sugilanon sa gugma nga naguluhan. Ayaw akong tudloy nga dili ka na higugmaon. Ingon sa dili ko magkatuon ni ining tanan. Dili ko. Kung mao, nakusap kay kong saha nga nahimo ni Manuel. Unsay akong buhaton. Iya pa ba akong mapasay, no? Si Gretel.
Hello? Gretel? Mom, nakadesisyon ako. Mauban ako ni mo dito sa US. Unsa? Yes, Mom. Ito na kita manimuyo dito hangtod sa hangtod. Gretel? Hello? Hello? Gretel? Gretel? Kalit yang giputol ang among panagsulti. Dili mahimo. May pagkaputong ra ba kining anak? Tingali unsa iyang buhaton. Tawagan ko siya. The number you have dialed is either unattended or No, dili siya makontak. Gi-off niya ang iyang cellphone. Dili mahimo. Dili gyud mahimo. Huwag ka ba na isulti di atong iman sa tanan? Sa kamatuuran? Ha? Sa kamatuuran nga unsa? Huwag ka ba na itug-ani sa matuod? Nga si Maning, nga iyang amahan. Maura sa ay ang Manuel Ordanita nga kanina ko hinigugma. Nga ako giingon mo nga mipasakit ug miguba sa kupekatao ug mga pangandoy. Wa ba di ay? Ganun mo man siya musulti na ako. Ganun man. God, help me. Gusto bang akong desisyon? God, help me. Nga sa ato pa man, base siya magsulti ako ron, nga happy palitok mismo ni Gretel, ang nga ni Senyora Emeline na may responsable sa pagkawa ni Papa ni Maning. Mao ka na ni. Kung nasayod ta nga utukan si Gretel, ug dili nga makasabot. Pero nakalitan ako niya ito. Kana, di lang tungod sa gisulti ni Luincio na ako nga akong gitawagan. Diin miingon nga wala ang interesado ni Papa. Si Senyora Emilian lang. O nga, diretso sa ko nakasulti. Apan, huwag na ako malitok sa hingpid nga Senyora Emilian. Kana tumuda usab sa sitwasyon. Diyan sa kong kabalaka sa pagkawa ni Papa Maning. Nga unsay may tabo niya. Kay huwag ko makapasabot ni Gretel o Tarong. Kaya ako man natibawi. O giswayan ako sa pag-divert ang istorya para mawa kini siyang una-una. The more na nun siya nga nalain ako. Sa akong pagsabot man, nga nung yunian na ang reaksyon ni Gretel, kana marilit sa inyong sitwasyon mismo. Kay supak mo si Senyora Emeline sa inyong relasyon. Ang kaya pagsabot ni Gretel nga may pagdumot ka siya inahan. Number nga, maukay ang buot untang itumpok nga responsable sa pagkawa Papa ni Maning. Basta na akong pagsabot ni. Nga mo ganay iyang ikasukan o gagkahiubsan ako. Amagal og communication naman tingali ng problemahan o walang solusyon na nga magsulti rin mo tarong para mapasabot mo siya sa imong kapahin. Wala gusto ako mahitabo ni. Pero unsaon ko man. Siya man mismo ang milikay nako. Sa kabahin ni Gretel, isip na makabaso niya man. Kay gawas nga sensitive kayo ang iyang inahan, si Senyora Emeline.
Bisang tuod, was lima ayong pinagtanay. Tuod sa inyong relasyon. Kapan, di gini kalimod nga iyang inahan ang imong pasabot. And blood is thicker than water, di ba? Gusto ka, Nick. Wasap siya masuway ang kontakin mo. Si mong phone. Di ba, nabalik naman ini mo? Oh, nabalik na ako, Nick. Pero huwag ka lang niya buhata. Bisa man na lang sa pag-message na ako. Di siya ko makakontak niya. Kaya ang iyang phone to ani Senyora Emeline. Dili sa ko gusto nga makadungkang lahinoon kini sa problema. Kung siya si Senyora Emeline ang makatubag na ko. Paningwa lang kitman nga magasulti mo. O kung gusto ka, tabang ko. Aron magkasulti ug magkasiptanay mo. Aron nga mapahat sa inyo ang inyong problema. Salamat lang, Nick. Di man, doon ako ikatabang. Tabangan ka. Usman ko salamat kayo. Kaya ko rin eh. Ako rin masulban. Yurado ka? Basta. Kaya na ko ni. Basta kung ako yung bagutan-on, kita yung pagi nga magkasulti mo mong tarong ba? Pasat ka lang siya sa tanan. Sayod ka. Kaya ikaw, huwag gilain akong gisalikan. Ikaw rin yun. Aluoy ka tabangi ko. Wala kong sayod. Kung noon sa may mayon akong buhaton karon. Wala Ginoo. Unsa nakaresulta karon lakaw sa akong mga kabaro sa Frana. Nga tunay nga may unong nako. Nga ilang ipasaling na. Mapatay si Eman ug mismo si Madam Emeline. May untang amulampo sila. Aron nga ikapanimawas ko kining akong kinangatan. Usa sa hinungdan nga nung naingon ko ini. Mao ang akong interes sa 100 million nga ako untang ipalukat ni Gretel. Kung nahipawan pa nga ingon ini ang mahitabo, maayo pagkilugos ko lang unta si Gretel niadtong diha pa siya sa akong mga kamot. Nagmahay na noon ko. Nuwa ko ka na buhata. Shit! Oh, shit, animal. Sabi ko kung saan ka itong tingog. Nga ako ng phone ng vibrate. Igira. Oh, sila di Max kining bitawag. Unsa naman kay resulta siya nagpasaling kadaghan ang mutabang na ako aron mo kalingkawas ng problema. Hello, Daddy Max. Dugay ka lagi may tubag, Ron. Sa? Unsa naman itong imong gipasalig na ako, Dad? Nagdaghan ang mutabang na ako aron makalingkawas ko ng problema. Karon nga akong gatubang. Daganang gustong mutabang ni mo, San. Sa ako mga suod, ilabinag ako mga kailang mga abogado. Ipasaling sila nga buhato nilang tanan. Nga makalingkawas ka na ining problema. Kung maudad, unsa may ilang gipaabot? Magsige na sa sulti nga mutabang pero way gibuhat. Kamangabusad ko nila. San, kalma na, hen. Dahil masolban ka ng problema kung mag-iningon ka niyan. Husto ka, Dad. Pero maor magud gihapon ng imong gisulti nako. Pila na kauras nga milabay sa atong panagsulti. Dili ba? Dad, wa bagay bago anak nga makapaikag nako. Og makahupay sa kabisit nga gibati ron. Rob, Unsa man gyud ang sulti, Dad? Taruhan na, be. Dili ko gusto maglaom sa kutol nga istorya apan way gibuhat.
kuan. Silang tanan dingon. Kaginahanglan nga lagi, gyud kinahanglan iagi gyud sa proseso ang tanan. O kung silang gusto mo hitabo, ha? Dili pa sila magkatabang ni Murat. Unsay gusto lang mo hitabo? Mo surrender ko? Mo ba? Ha? Karimax? Yes, Rob. Ha? Bullshit! Kuan, Gusto na, Dad. Gusto na. Dili na ko gusto nga mati pa niya ng imong pagpasabot ako. Kaya dili na mo akong gusto mahitabo, Dad. Dili ko gusto nga bilanggo. Mahitabo na ang mahitabo. Mga matay na ko, mga matay. Rob. Nasayop di ay ko sa akong gituhuan nga hantod karon. Bisan pa sa among karong kahimtang. Ngayon na nini ang among pangitaron. Nagtuo kong may pagbati paghihapon siya kanako. Kana tungkol sa padayon niyang tinguha nga paggukod nako. Hantod nining higayo na. Deng! Ay, ikaw naman, Deng! Siyong, ikaw na. Ay, tinuod doon na yung giingon ni Pitoy na ka nakita kanina. Ay, nga na ulit nakadili sa ato. Dayon siyong. Dirita magsulti sa taas. Dayon. Ay, mauba. Ay, nagibalwa. Nag-igihapon ni Senyora Emily ang tanan mong pagpasabot niya. Mao ka na, Siyong. Ay, sabi ko ba nga kung ay mabati nila ang kamatuoran. Mausap siya. Nga mabago siya. Ingon anak na gihapon siya kataas nen. Siyong. Ay, pero sa may imong gibati ni. Ay, human mo masulti kaniya ang tanan nga kamatuoran. Ay, wa ba mo gaan ang imong pamati bisan iya kining gibaliwa. Nga sa laktod, kung atong sabton, para nimo, wa siya mo toon nimo. Sa akong kabahin, Siyong. May kalainan man o inguntang nakuhaan ang kabugat nga akong gipati sukat pa kaniadto. Napanalan na ako. Dili kinihingpit. Kay pakyas man ko sa akong pagpatuon ni Emeline sa kamatuoran. Neng. Apan sa laing bahin usab. Giyamaman ko nga akong kagalingon. Nga nasulti ko na kaniyang tanang kamatuoran. Dili na akong problema nga tukuan man ko niya o sa tili. Ang mahinungdanon, natagan ako kay gayonan nga akong kaugalingon nga makapadayag kung unsa man ang akong gibati sud sa taas ka panahon nga ako lang gitago o kiloom. Anha na tingali ko niya tuhuan. Maning, ikaw Deng. Bitaw, Ay, tuod. Ay, nakapanihapon na ka. Ay, murag sa akong tanaw, no? Ay, murag wa pa man ka makailis ikan sa imong pag-abot. kuan. Ay, okay raman ko. Di naman ihapon siyang mauraman kihapon. Sa pa may kapuslanan. Ikaw, Deng. Ayaw yun, ana, ning ha? Mahimong wakat ko ni Senyora Emily. Pero paminaw ko no. Unsa lang siya. Kung ikandi ni mo kang dong iman o ganhin na mo ay nga mitsuol ni mo. Salamat, Ensyong. Ay, Neng, ay ato lang kahataman ni hapon sa mansyon. Ay nagloto may bisayang manok dito. Ay timing kaayo sa imong pag-abot. Ayaw na lang siyang magluto na lang kung akong panihapon din eh. Sayo-sayo pa man po. Ay nga, nung taong maghago ka pa man og lungag diha nga tuan na may luto dito. Ay ato na lang tayo dito mangahon.
Ay wa pa baya po ko makaparihapon eh. Ay ito'y manihapon naman sabi dihang naagi dito sa Petoy. Ay may sorte lagi nga nakita ko ro kaniya nga nauli na. Ay maotong nagdali-dali kung susi ni mo din eh. Ay, Ning! Ning! Ay, Dili naman unta ko gusto makakita pa sa mansyon. Kay gusto na nagkong tunan ang akong kaugalingon nga hingpit nang malimtan ang tanan. Neng, ay kung gusto kang kalimtan ang nangagi, ay usa sa angay di mong buhaton, mao ang pagtawat sa kamatuoran. Aron nga hingpit kang magmalinaon o di makamove on. Ensyong. Gaya ba ningot na taghinigo sa sabaw sa manok Bisayano? Bitaw. Daghang gyud kog nakaon ra. Lami madining mo timplas din siyang og tinuwang manok Bisaya. Labi na nga gibutangan niya og gabi. Pagkalami. Ay, tamong gahi ay tangad. Ano'y o gabi na yun ang sikreto sa pagluto ng tinuwang manok Bisayan. Ay, saktuhan lang kung di mo sa timpla o dili pasobrahan ang sabaw. Jesus, ay lami na kaayo na. Dili na di mo ikapaylo o litson nga baboy. Mao yun siyong. Ay, doon di ay, ay, kumusta naman di ay si Dong Iman? Ay, ron siya. Ay, mausa din ay naistabo di na karon ni Senyorita Gretel. Ensyong. Pero akong gisultihan ang akong anak. Nga kung tinuod yun nilang mahal ang usag-usa. Malagpasan ra nila kining maong pagsuway. Ay, dili matingal lisod na pasabton si Day Gretel na. Ay, nakailan na bayatan niya. Tinuod na siyong. Pero sa akong sabot, sa gisulti ni Iman ako, naiubos yung kuno kaayo niya si Gretel. Ay, maayo nang magkasulti sila aron maistoryahan nila ang problema. Dili sa yun, siyong. Tungod kay na si Emeline, o nasayod ta, nasupak siya sa ilang relasyon. Labaw na tingali karon. Nahisayra na niya ang kamatuoran. Nga ako, mao ang amahan ni Eman. Maurasabde ang Manuel nga kanhi na himo niyang hinigugma. Nasud sa dugay ng panahon ug hangtod karon. Iyang gituhuan nga nakasa niya ug mawin nakagkuba sa tanan niya. Pero aksoning, ako no, ay nagtuogod ko. Nga hangtod ning higayuna, ay bisan pa man sa mga panghitabo tali ninyo ni Senyora Emeline. Ay nga mahal kapag gihapon ni Senyora Emeline. Kaha, Ensyong. Sa kadugay na sa panahon ang usa kasamad ay sangad-tungad-to. Muhinay-hinay dug kini sa pagkaalim. Ay tingali, magpabilin ang iyang uwat. Apan ang hingtungdan ni Ine, ay dili na mubati pa o kasakit. Pero kinayang pagdumot na ako, hangtod karon. Nganong nagdumot siya nimo? Kay dili nila matawat ang kamatuoran nga wa mo magkadayon. Dili na ko buot nga maghisgot pa kita niya na, Ensyong. Gusto na akong takupan na sa hingpit ang mga panghitabo. Og nangagi, tali ka na mo na Emeline. Og matigayon tingali kini kung hingpit ko ng biyaan kinig dapita.
Maneng, unsay? Mao karay misod sa akong nauna siyang. Nyaron, hingpit ng maalim ang samad sa among kagahapon ni Emeline. Hingpit ko ng biyaan kinidapita. Ug adto na magsugod og bago ug laing pahina sa akong kinabuhi. Sa laing dapit. Maneng. The number you have dialed is No. either unattended or out of coverage. Gabi na lang, pero hangtod ni kayo na. Huwag yun mauli si Gretel. Ugo paghapon siya makontak. Ay, magkasiya. Nabalakan ako kay natawgan ko na ang iyang mga higala nga posibleng magkasulti na ako kunain siya. Pero wag yun sila gisulti na ako. No. Wa kay daotang nahitabo niya. Wa ba ka? Bro, mitawag ka. Kumusta na si Madam Emeline ug Eman del Socorro? Milampos na ba mo sa akong gustong mahitabo nila? Wa pa, Borat. Kay gustong tumabutang siguro ba? Arang limpyo kini paghimo. Nagampaw pa sa plano ba? Kung mo, unsam na tuyo ni mong nanawag ka man. Pero, may mandanong usulti no, bro. Maribaw ko kami tuloy siya kayo ni. Ha? Unsa ka na? Bro, nakita naman si Cristina Guerrero ka na ginusara. Unsa? Tinuwa ba ka na yung magsulti, bro? Yes, bro. Sa tanaw naman, bro. Para siya pwede ka problema ba? Kinaglakaw siya nga ginusara. Parang kuha ka ulingon. Mo ba? Siya bang naman na, bro. Bro. Nagsama ba ng mga bro? Ha? Bro, bro? Bisan kiyon sa nakos pagkulaw na. Dili ko naimutang kung dili may magkasulti si Gretel. Gretel, dili na ko kaya nga dili ti ka makita. Huwag magkasulti. Pero unsa may akong buhaton. Unsa man. Okay, girls! Okay! Apilang dito na nga mga girls, ha? Let's morning the night! And when the morning comes, let's light the morning! Ay! DJ, pump up the volume! Enjoy! Ay, nausa pa niyo, oy. Ikurog pa niya akong bulsa, oy. Hindi na mapalagay ang cellphone ko. Sino ba itong tumawag? Ay, kaniyot lang ha. May phone call ko. Kisa ba ning nitawag, oy? Ka-disturbance ba ani, oy? Ay, ginag! May rock ko! Hello, Iman, my dear. Siska is speaking on the other side of the phone. Hello? Siska si Iman. Oh, yes, I know. Kaya may appear man ang imong name. There is akong phone. Anything that I can do for you that you cannot do for me? Nagka-disturbo ba ko? Well, very big disturbance, God. But anyway, kay ikaw man, so wa na lang. Sorry, Siska. Don't worry, basta it's you. No problem solving, God. What a big surprise, ha, Iman? Long time no see, ha? And long time no touch, pod. May mo ba kung magpatabang ni mo, Siska?
Hala, di ginunta na. Kay may party kong gitambungan dire. Bato, ikaw man. Sige na lang. Bitaw, just C8. I'll be there for you. Go on. Leave me breathless. May mo bang magkita na? Unsay nga? My toes, my knees. Wag na ako ginibola. Jessica, please. May problema mi si Gretel. Kung ikaw lang ang nauna ako nga makatabang na ako. Sure ka, Imon? Makasaktan mo lang ako, ha? Hinayin mo, ha? Ako, cute, bakit ako pa? Hinayin mo, Bisan malimod pa si Aman. Ano dinikit siya makadenay na ako. Kaya may kunak ang mga panghitabo tali kang Mommy Emeline kung sa iyang amahan. Nga sinuy manig. So, siguro na ako nga wakit ko masayop sa akong gituhuan. Nga si Mommy ang iyang gitudahan nga may kalambigitan sa pagkawa ni Loy Maning. Kanatuod kinasayo doon siyang daan nga si Loy Maning. Mao ang kanihihinikog man ni Mami nga iyang gikasilagan pag-ayo. Kung nagtuo tingali siya, nga ang pagkawa ni Loy Maning, kabahin sa kasilag ni Mami o panimaos ini. Apanasayod kong dili makahimo si Mami ini. Dili yun. May upat ka mga taong nagpaingon ako. Mura may dautan silang buhaton. God, no. No. Nanagad sila pagkakita ang may sakyanan sa pulis kaya nagsingapot. Iya sila magpaingon ako. Suman, inabdagin ang itong matuwa na. Wa man, sir. Ano nabot ka ba rin nga mingaw may napita? Koan, sir, ka nang nasaag ko. Gabi na, yun ang usara ka lang. Usuman, sakay ka diri, aron matur ka na mo kung nasa kapayo. Thank you, sir. Makasakay na kong taxi din hipaingon sa amo. Okay na eh. Basta ayaw itong usbag balakaw ka, labi na kung gabi ingay ka ora. Takan kayo mga binuwang. Why kubo sa paglikay. Sige, sir. Pag-osbon ko, daghanggit kayong salamat. Okay. Ay, God, salamat. Kay may abot ng mga pulis. Kay kunwa pa. Hayan. May gibuhat na itong dautan ng upat katao na ako. Asamin ko ini. Awa pa ko masayod ko nasa ako mo paingon. Eman. Unsa bro? Inyo na untang makuha si Gretel. Apan may miabot lang ng mga pulis nga nagrobing. Shit. Bro, unsa nga body number sa mobile car ang nakaluwas si Gretel bro? Ha? Unsa nga body number? Kibati na kong kalain ining akong kahimtang. Bisan tuod gawas nun ko. Pero ining pagkapinangita na ko sa balaod, sama da nga nabilanggo ko. Ay, damn it!
si Daddy Max. Wa na mo balik kong tawag. Dili na ko kaya ang gustong mahitabo sa mga tao may pasalig niya na mutabang na ako ng akong problema. Ang musubay sa proseso. Way kung kinahanglan nga magpabiling kung magtago-tago. Dili lang kung magbalhog sa pisuan. Oh. Ay, si Daddy Max. Unsan sa kahiyang isultin ako. Hello? Son, May tawag ka na. May maayaw ka na magbalita nga isultin ako. Ralph, son, daghan ako gidool. Gani gidool ko na mismo ang mga suod na ko sa kauluhan. Particularly nga naa sa judicial. Kung maulang gihapon gani ang buot mong isultin ako, Dad, na musubay sa proseso, ayaw na lang ipadayon ang buot mong isulti. Ralph, Kaysa gikaingon ko na mas palabihon ko pang mamatay kaysa mabalhog ko sa prisuhan. pero Ralph, pamati una. Stop it, Dad! Oh, kung dili ka mamati na ako og sa ilang mga tambag, wala ko'y mahimo pa. Wa ka na ang hayang naon ako, Dad. Dad, may mga higayon bagot sa tibuok kong kinabuhi nga nag-care o nangilabot ka na ako nga tinud-anay. Ralph, Maong pasagdi ko ning akong karong problema. Nausa na akong una-una. Dili na ko maglaom pa og tabang gikan nimo. Kay nausa na ang akong hunahuna. Musugot na kog mamatay ning ako karong sitwasyon. Son. Yes, Dad. Basta dili pa na mahitabo, Dad. Iluyong usab uban nako ang mga tao nga nakaamong kung nganong naingon ako ni ini. Unsa? Hello, Ralph. Son. Hello, Ralph. Hello. Gi-off na niya o giputol ang niyang panagsulti na mo sa phone. Bisag wapo kumahuman sa pagpakigsulti ka niya. Oh, no. Dili ko magkatugot nga mahitabo ka na ni Ralph. May panahon pa. Pero, unsay maayo kong buhaton ini. Unsa man. Dili mahimo. Tawagan ko sa pagbalik. The number you have dialed is either Shit. unattended Dili na or si magkontak. out of area. Laro kayo, gi-open niya ang iyang unit. Ralph. Tawagan ko sa fiscal tumusok. Makiksulti ko nagbalik labot na yung problema karon. Unsa? Wala ba lang pamaagi, fiscal? Ang pagsunod ragyod sa proseso? Magkapila ko nagkinibalik-balik ang pagsulti ni Ralph. Pero dili gyud siya mamati ka na ako. Wala ko masayod, fiskal, kung unsay maayo kong buhaton sa akong anak. Gitun ko na gani ang akong garbo ining nahitabo niya. Og nakunahunaan ako nga mo atras na lang sa akong kandidatura sa pagpapili unta pagbalik isip kongresista sa atong distrito tungod nining maong hitabo. Hapit ko mawad sa paglaom na ining akong anak nga dili gyud mamati ka na ako. Apon sa laing bahin usab. Ngayangkon ko nga dako kog nag-contribute nga nini karong dili maayong mga pagtulunan ngadto niya. Nga mauhinungdan nga nung naingon siya nini. Gimahayan ko kining tanan, fiskal. Usa pa, fiskal, nahadlo ko siyang panganti nga mangamong siya nining iya karong kahimtang. Yes. Yes, fiskal tumusok. Butang ka na nga akong gikabalakan nga nagkasiguro kong magdugang na hinuon sa problema. Gani, tungod ini. Nakauna-una na kong dautan tungod ining problema karon nga among giatubang.
nga nakagubag yun mismo sa mong imahen sa katilingban. Unsa ka to, Fiscal? May last option kang isa-suggest ka na ako? Unsa ka na, Fiscal Tumosok? Unsa man ka na? Gusto si Fiscal Tumusok siyang itambag karon kanako isip last option nining sitwasyon karon ni Ron. Nga ako mismo ang mo-initiate nga masikop siya sa kapulisan aron mapugos kini nga musubay sa proseso. Pero mamaayo ka nga. Dili ka nga mas makagubag ni sa among relasyon ni Ron. Sa'y maayo kong buhaton nini. Saman! Hangtod ba nining higayon na, Colonel? Wa pa mo'y balita ni Gretel? Kinahanglan pa ba nga mubungat kong kantidad aron may resulta dayon ang akong gipatabangan ninyo pagpangita niya? Ayaw lang kalain, Colonel. Nabala ka lang ko sa akong anak. Kay dili pa kayo dugay mi nga nakalingkawa sa problema nga gihatag na itong inyong kaubang pulis nga si Police Officer Ralph Varuna. Yes, tinuod na, Colonel. Nga dili tanan nga naa sa katungdanan nga sama niya. I'm sorry kung mauman ka na imong pagsabot sa kong gisulti, but dili ka lang usab magkabasol nako nga mabalaka ko. Kay hangtod kayo na at lad si Police Officer Ralph Varuna nga mahimong karunugon niya nga kung dili pa ninyo masikop, posible nga makahimong pakiniglaing krimen. Di na tingali mausap pang nga kung huna-huna og desisyon na insyong. Kaya wala ko nakitang paagi nga hingpit na kong malimtan ang tanan. Ang pagpalayo sa mga dapit na may kalambigitan sa mga pangitabo sa akong kinabuhi. Uban ni Emeline. Pero si Eman. Si Eman? Wa ko pa siya sultihin eh. Kaya nagpaabot po sab ko kung unsa nila karon nila ni Senyorita Gretel dito sa syudad. Tingali kung unsay resulta sa ilaw niyang panagsulti. May posibilidad pa tingali kining mausab insyong. Kayot. Kay nga dumadan. Ansa naman sa dining problema nila dito? Nasipyat si Iman na silang panagsulti ni Senyorita Gretel. Diriyot ni malitok ang ni Emeline na bugtong interesado na ko. Kailan tipok pang huna-huna si Senyorita Gretel. Bisan wag yun malitok ni Iman ang ni Emeline. Apan gisabot niya. Ngayang inahan, mawang gitumbok sa akong anak na responsable sa paggawa na ako. Maul ba dining? Mau ka na insyong. Pwede ay mapasabot kung maayo ni yung Iman si Senyorita Gretel. Wa insyong. Kaya nasabot ni Iman nga. Naglikay niya si Senyorita Gretel. Misuway unta siya pag-adto mismo sa mansyon nila sa syudad. Apanuwa sila magkasulti. Ambot lang ka karon. Wa pa sab ko'y balita niya dito. Kung nagkasulti na ba sila o wa pa? Mura dili man tingali na lesson sulbaro, Neng. Kana, kung willing lang nga mamati si Senyorita Gretel. Pero buutan man si Senyorita Gretel. Kung na mong huna-hunaon pag-ayo insyong, natandog ang garbo ni Senyorita Gretel. Kung ang kunon lang na itong Eman ang nahibo niyang sayop o mangayo o sore ni Senyorita Gretel, ay magkasinabot na tingali sila pagbalik.
Mao ka na higipaninguha karon na Eman dito, Ensyong. Nga magkasulti sila si Senyorita Gretel ug iya kining mapasabot sa tanan. Maunay mong plano pa maning? Mao ka na misantop sa kong una-una, Eman. Wala tingali igong rason nga magpapilit ko sa Hacienda Barbara. Labi na nga, nasayod na si Senyora Emeline sa kamatuoran. O gawa kini makausap sa iyong pagtagat nga rin ako. Sa iyong pagdumot na ko. Sa iyong pagtuo nga ako may nakagubang sa iyong kinabuhi. Pero ako pa. Kami si Gretel. Hingkod ka na, Eman. O ganahan na sa hustong panginaroon o panguna-una. Sa laktod, sayon kong mantigo ka ng parog para sa imong kaugalingon. Pa. Pero kung unsa magyod ang katapusan kong hukom, bahinining akong giingon nimo karon. Kana, mag-agad ninyo ni Gretel. Wa pa may magkasulti pa. Kaya wa pa kumasahi kung unsaon ka magkasulti gid mi. Kinabalaka ko kung unsay buhaton ni Senyora Emeline kung magkita o magkasulti man mi. Ginoo ko. Kadit sa pa, may nanuktok. Tingali si Cheska kining akong gipari sa boarding house. Niya akong gipatabang aron nga magkasulti mi ni Gretel. Sige. Tawag ilang niya ako kung sa'yo mamahimong resulta sa inyo niyang panagkita o panagsulti ni Gretel. Bye. Sige pa, bye. Kadit lang, Cheska. Nana. Mayo kay niya ka na, Ches. Mahimo bang mo dayon? Gretel. Ikaw. Dali, soon. Salamat ini ka. Apin ako di natin magkita. Gretel. Niya ka lang ko to. Ayaw pagdulo pagkakos na ako. Gretel. Gretel. Abi ko ba ni aka kay... Kinagtuo kang gibaliwa lang na ako ang imong gihimong pag-akusar ni Mami Emeline. Nga mo'y utok sa pagkidnap ni Noy Maning. Mao ba? Gretel. Usa ko'y... Nakumidya ka na, dili ba? Diingan ko ikaw, ayoko gaksa! Imo kong giwak. Gretel. Nahibaw ka mag-unsa ka sakit ang imong kibuhat. Ha? Nahibaw ka ba, Eman? Gretel, paminaw ako. Pasabtot ka. Halag sa unsa pa? Gretel. Huwag ko magtuo. Ngaingon ka ba din iinig ka mabaw mo na una sa mga paghitabo? Huwag ko magtuo, gawa ka maginay kalainan sa imong amahan. Siya nagtatamulti mo. Ayaw talaga na ipagpakaroning nun pa, Eman. Tungod kinahibaw na ko sa tanan o sa tanan gyud. Sa matuod! Sa matuod? Sa matuod ka unsa? Ganong imo kong gibakakan. Gadugay ka naman dahil nga nahibaw nga sinuhi maning. Mao ang hinig kong man ni Mami Emeline ka ni Adto nga may pasakit o may guba niya. Unsa? Gretel. Nangipagha ka. Itinood ba nag ako gisulti, dili pa? Kay imo man lang kong gihimong buang.
Imong gipahibot sa nang ako pagka-inosente ang pagmahal ni mo. Dili ba? Dili ba? Huwag ka masayod sa hindi panulti. Mahimo ba, Eman? Mahimo ba? Iko na sa imong pagtuntun ako. Dili na ako kaya. Gretel, utang buot, pasulti ako. Pamati ako. Wa na ko yung ngayon pagpamation ni mo. Tungod kay bakakon ka. O gusto gid ay si Mami siyang kingon na. Nga bakakon mong tanang mga lalaki. Nga mga mapahimudsanon mo. Gretel, no. Usaon man ako sa pagsabot kung dili ka mamati na ako. Usaon man. Wa ka na ngayon pag-ipasabot na ko, Eman. Kinailan ko na ikaw sa hingpit. Huwag nahibaw ko nga nagpakaroon ingnon ka lang. Gretel, I love you. I love you. Mahal ka. Husto na! Husto na! Ayaw na ko padungga pa sa mga baka kong pagpakaroon ingnon. Tawad ka dili na kong tuo pa ni mo. Dili na gyud, Eman. Diyos ko. Ayaw gamita ang po nga Diyos sa imong pagkabakakon. Imong giusikan ang tanan, Eman. Imong giusikan. Kunwa ka lang unta, mamakak na ako. Kunwa lang unta. Ayaw pagkakaw. Sa babuhi ko. Pamatias ako. Ayaw ko guniti. Paminaw ako. Pasabton ti kastanan. Agkunon ko. Dugay na ko nasayod sa kapaturan kasi Papa Maning. Ang ipasabot ni Senyora Emilin na mo imig ko ba sa iyang kinabuhi. Apan nasayop siya sa iyang ituhuan ni Papa. Kaya ang matuon. Husto na, Eman. Miangkon ka na sa imong nahimong sayop. Mong ayaw na ko patuhuan sa lain na sang bakak. Uy, ko. Ayaw kong guniti. Di ba nagminalay ta? Mahal ko ikaw. Mahal sa ko ni mo dili pa. Nagsinaray ta. Utang bot, husto na. Husto na. Hindi na ako gusto mabati pa ni mo. Sa imong mga bakak. Iko na pagpagantos mo na ako. Iko na, Eman. Saan ko man ikaw sa pagpasabot? Osmon ko. Buhi ko. Mulakaw na ko. Huwag ka na ang pag ipasabot na ko. Kinakailan ako di mo sa hingpit. O kalimti na ang tanan tali na to. Kay wak na ko may gugma pa ni mo. No. Dili ka na tinood. Dili ka na tinood. Bao ka nilabing tinuod, Eman. No, dili ka na tinood. Kipakakan mo lang ang imong kaugalingon. Utang buot, buhi ko! Dili ko ikaw buhian. Mamatias ako. Dili ba? Nagsinaray ta? Huwag si bisan tinsa nga makabuwag na to. Di ba? Nabugtong kamatayon lang makabuwag na to. Dili ba? May mo ba? Husto na! Husto na! Ano kuya ngayon pagpamation gikan ni mo? Kay dili taangay sa usag-usa. Mausbon ko. Ikalimti na ang tanang tali na to. Huwag hangyoon ko ikaw. Nga ayaw na. Huwag ayaw na gid ko igugmaa pa. Dili ko makahindi na dili. Kay may dawaton ko ang tanang mga kasakit. Nga ako karoon nagtatagam-tamang tungkol sa kungkong palimo. Apalutang poon. Ayaw ko ikaw. Nga ayaw ko taluin nga dili ka na higumaon. Utang buot, Gretel.
not another day. Ay, nausa ka. Ay, may kalit ka maggoy ka parang. Ay, mayon ka. Ay, kita kulit tanti ka. Ang akong dugan siyang may kalit pagkuot ang akong dugan. Murag maglisod ko sa pagkinawa. Unsa? Ay, basta yan. Ayaw kayo pagkomedya na. Muli na lang ko sa amo. Unsa ko'y muli? Ay, dili na mahimo. Ay, lain ang imong pamati. Ay, unya. Masagdan ko ikaw muli. Maayon galing, ay dadon ko ikaw sa ospital. Aron matanaw kang doktor. Wa, ni kasuin siyang kaya na ko. Muli na lang ko. Ay, basta dili ko masagot na nga. Ay, di ko masagot. Ang bahala, nagbasok ka. Dadon ko ikaw dyan sa ospital. Pero Ensyong... Ay, husto na ning. Ay, relax. Huwag lingkod na. Ianta mo na ako ang bahay. Arumada ka sa ospital. Ay, tumasa. Ayun yun. Ay, dali usap mo dali. Ay, ganyan na to si Maning sa ospital. Ay, tumasa. Ayun yun. Tinuod ba kining imong giingon, Colonel? Nga may nakakita ni Gretel sa imong mga sakop nga naglakaw nga ingon sa wa sa iyang kaugalingon? Tinuod ba kini? No. Kung tinuod kini, nganong ilang ipasagda ng akong anak, animal, o mga bugo ng mga sakop nimo? Mas may wa na lang ni musultihin ko ni anak, Colonel. Nga gidungagan lang hinuuni mo ang akong kalagot. Ramon, may sakyanan nga mibusira gawa sa gate. Sulti ang guard nga ipasusi kay tingali si Gretel o si Kinsa ka na. Ramon! Dura! Makalagot. Dura! Hello, Colonel? Naka pa ba sa pikas linya? Hello? Colonel? Animal. Wa na mitubag sa pikas linya. Dura! Senyorita Gretel, remember? Unsa? Si Gretel ang yabot? Ang akong anak? Gretel? My dear Gretel! Dura! Si Gretel, Dura! Sakit sa taxi, wala na panimuot. Ay! Unsa? Si Gretel? Gretel! Ramon! Dado nato siya sa ospital! Dado nato si Gretel sa ospital! Unsa? Oh my! Why the day ko iman? Dinilan day si Gretel. Unya! Nga mo pa man kayo ng naong ni mo, ha? Dili mo naman repair sa tanaw na ako sa katuig. Wala si Gretel, Jessica. Wala si Gretel. Unsa? Unsa wala si Senyorita Gretel, ha? Patay na si Senyorita Gretel? Iman! Mahimo ba, Jessica? Dili ka na ambot na ko ipasabot sa kong isulti. Unsa? Buhi pa day si Day Gretel. Salamat, Diyos ko. Unsa ba di mong ipasabot sa imong giingon nga wala si Day Gretel, Iman? Unsa man di ay? Ginoo. Nasayod ka kung saan ako kamahal si Gretel. Nasayod ka. Siya lang ang tanang-alag ako. Siya lang ang naghatag akong kadasig. Gusto may nahimol ako sa... Ganong ingon malini ang ginangatan sa mong relasyon. Ganong mitugot ka man. Namaw kini ang mahitabo na mo.
Naman. Dili ko magkadawat dili Ginoo. Dili yun. Unsa? Tinuod ka? Nga gidanil si Madam Emeline o Ramon tiday Gretel sa ospital. Chesta. Kaya mo. Sa to siya. Matod sa taxi driver ngayang nasakyan, kalit man lang kuno ning nalumoy o nakuyapan sa diyang dayong nang abot ini sa mansyon. Oh, Ginoo ko. Asa ba nila ospitala dada si Senyorita Gretel? Asa nga ospitala? Ay, pastelan kuya, ako ni mo madeng. Murag kong hapit na noon at akihas akong takuyaw ni mo ganiha. Hindi ka subo ko, Ensyong. Lakip ka o kamo sa mansyon na suri noon tungod na ako. Yung good paggunahunaan na ding. Nagiglain ka pa man. Kinsa ra bagoy laing magbinatiray. Kita na yung mga pobre ay dili ba? Matod sa doktor. Na psychological batong iyang giingon. Ay kinibang nahitabo nimo. Nagpada ka lang kulo sa imong emosyon. Sa imong problema o tagol. Maon ay iyang sultin nako. Pero, papaaboton pagkuno kag mga usa ka oras una ka pwedeng makaulit. Kaya obserbahan ka pa. Okay na ko. Ensyong, pwede na tang manguli. Usad ko ning. Sundon lang natin unsay sulti sa doktor. Obserbahan pagdani ka. Okay na lagi ko sa akong pamati. Ning. Hapit na bitaw mapupos ang usa ka oras. Paabot-abot lang ta, ha? Pinaak ka na sa bana, ha? Nagsukod na rinta. Di ko lang kapungan ang akong kaugalingon, Ensyong. Ning, Ning, pagligon. Ikaw na ginagda sa imong kaugalingon. Ay bisag para na lang na nitong iman. Daghang yun kayong salamat ni mo, Ensyong. Matuod ka yun. Husto na. Magkinila kay taron dili ba matod mo? Nakatawat ka na sa matuoran. Nga anong dili man ni mo ligonon ang imong kaugalingon. Pamatuod ka tong imong giingon maning. Isipa na lang nga usa ka mangilad nga damgo ang mga panghitabo sa inyong kinabuhi ni Senyora Emeline. Kaluoy ni Gretel. Bisan tuodog nakatuog siya, pero masabuti mong way kabutangan sa iyang kakuol. Kaya nagpako siya samtang natog. Ramon, abling pultahan. Basin may balik ang doktor nga nag-atiman ni Gretel. Ay, Ramon! O sa may hitabo ni Senyorita Gretel, ha? Oh, hala, sorry. Cheska, sod. Madam, sorry ha, nakadisturbo ko ha. Dali, sod. Okay na, madam. Wala ka masukod ako. Ging nanti ka, sod. Gipakatog siya sa doktor aron makapahuway. Pero naa, bisan tuod katog siya, nagbako. Kaloy ni Senyorita Gretel, oy. Unsa man day sulti sa doktor, Madam Ems. Unsa man yang sakit. Wa pa'y gimong konklusyon ang doktor sa iyang kahimtang. Muray ang kaingon nga
Angayan mo undergo si Gretel sa mga laboratory test. Labi na gyud sa ECG aron may bawaan kung wa ba'y diferensya ang iyang heart. Ginoo ko in taon, Paluon ni Senyorita Gretel. Usa ko sa mapasol ini, Cheska. Kung anong naingon ni ini ang akong anak. Oh, madam. Kay selfish ra kaayo ko nga pagkatao. Ay, ayaw ko pagsulti, anak, madam. Mao ka na'y tinuod, Cheska. Ingon ko ni anak klasiha sa pagkatao. Kay wa ko'y laing kiunahuna ang ako lang kaukalingon. Saway pagunahuna sa mga butanga akong nahimo. Doon na ba di ay nag-antos ug nasakitan sama sa akong anak nga si Gretel? Magkahilak masabta ni mo, madam, oy. Kahion sad ko. Gusto kong mabawi, Cheska. Madam. Sa akong pagkahakog sa kaugalingon kong kalipay, naingon ni ini ang tagan sa kinabuhi ni Gretel. Diin, lakip kausap, ug ang mga tao nga bisan way lapot sa akong kagahapon, naamong, ug bisan gani ang gituhuan kung nga nakaingon sa akong mga pag-antos. Nga, uwaday magasa ka na ako, akong gipaantos. Madam. Kung ikabalik palang unta ang nagaki, Cheska. Kung ikabalik palang unta. Madam. Bisan pa tingaling dili mabalik nga nangagi, madam, no? Kay may labay naman to. Pero doon na pumantay mahimo. Ang may nung danon nga. Bisan sa mga nahimo na itong kasaypanan sa kinabuhi. Nagkita na to. Kundi enta masayop. Ug andam tang mudawat sa linudangan. Kay kabahin man sa atong pagkatuon kung unsay gudi ay ka mahinungdanon ang pagbati nato sa mga tao ang naglibot nato. Cheska. Kay ining kinabuhi, madam, no? Basag di lang ko, ha? Palihog ang magwali o na ko, ha? Bisag dili ko pare. Ang ako ba, nga kay daghan na sab kog mga pagsuway nga hagian, daghan na sab ko mga nakatunan, ug nga kutob sa akong mahimo, ang tanan nga mga nahimo kong sayop sa una, ni pangininguhan na ako nga dili na nako mabuhat pag-usab. Labi nang gyud kon nakapasakit ta og tao, kay dili gyud ta mabuhi ng kalbutan na, madam, kung kita-kita na. Bisan unsa pa nato ka maadunahan, unaan na nato ang tanan. No man is an island. Madam, ayaw pagsabta, ha nga, ikaw akong gipasabot. Apil na ko ining akong gisulti. Ayaw ka balaka, kaya nakasabot ko. O gusto ka, mao ka na laping tinuod. O giangkon ko, biktima ko sa akong kakahapon. Labi na kayo sa sayo kong pagtuo. Madam, ibako ko maguli noon diha. Nihilag masad ko diri ka. Nakasa ko ni Manuel. Naku kay kong naimong saa niya. Gusto kong mangayog pa sa hilo niya. Madam, Ay nakadungog kastambag sa doktor ni mo nga. Nga lahi na yun may pangidaron na ta. Ay nag-uno na yun kaayo ang atong panglawas. May mga higayon nga nginungdan sa atong gipamati. Ay dili lang ang atong lifestyle o paagis kinabuhi. Ay lakip na kuno ni ini ang atong pag-atubang sa mga pagsuway o problema sa kinabuhi. O midogang pa siya.
nga maunod kuno kanay realidad o nature sa kinabuhi. Ay puno kuno kini sa iyang giingon nga ups and downs. Nga kung maantigo lang kuno tang muda, nga kung maantigo lang ta nga muatubang sa kamatuoran, nga ingon yun ni Ana ang kinabuhi. Dili tadali nga masakit. Tinuod ka na, Ensyong. Gusto ang doktor sa tanan niyang gipanorte. Gadili sa tanang panahon linggon. Ado na sa kita'y mga kahuyangan. Labi na kung maglambigit ang mga panghitabo sa atong kinabuhi. Sa kasing-kasing. Sa giingon nilang gugma. Ay kagtiyot kadir. Ay mo nagpadong na tanig to na. Ay dili na lang kakaayo magpalabing pagpakaseryoso niya. Himo og pakasamahan na lang ang tanan. Ay sabahin sa atong pagkaton o sa Diyod ay kinatibukan sa atong pagpakabuhi ng kalibutan. Dili ba yun mausap ng una-una, Ralph? Nga mudawat sa tambag sa akong kahigado, abogado o piskal. Kung maulang gihapon ka na imong tuyo sa pagpanawag na ako, Daddy Max, mas maayo pat ngaling nga undangon na nato kining atong panagsulti. Pero sa... Stop it, Dad! Stop it! Ralph. Minom ka na, Sab. Nagdugang lang na sa kalabanse mo. Pasagdi ko na. Kaya mauna lang kay ang ako nakita na magpahupay bisag kamay sa akong kalaay tungod nga akong problema, Dad. Kung mamati ka lang unta sa akong tambay. Bahay na, Dad. Wa na tayo ang ngayang pangpanagsultihan. Pabuta ko niya, kaya nagpaduong ako. Nakadoon ako, pabuta ko. Alang sa unsa pa? Magtigsulti ko ni mo. Kung nabog tumong-tumong sa pagkani ang pagkumbinsa na ako, Dad, na musunod sa tambag sa iyong mga bugo ng mga suod nga abogado. Ayaw na lang pag-ari. Kiwa ko ikaw kinahanglan na, Dre. Basta pabuta ko niya. Bye. Happy to kumabot. Shit! Ah! Ah! Hangtod ka na sa apal niyo makuha, bro, kadtong Eman o Madam Emeline Guerrero. Naginaminam na akong makadungog sa balita na nahipos na ninyo sila. Bro, wa ko kamo dali-daliya. Ang ako nga, nangutanan lang ko kung kanusa. Ay, damn it! Bullshit! Si Daddy Max, di na siya. Di agad na siya. Bisag sultihan ko na siyang wa ko na siya kinahanglanan din eh. Magkalagot! Wala ba na yun sa manaog siya auto? Dili ba? Giingnan ko naman ikaw, Dad! Nuwa ko na ikaw kinahanglanan din eh! Yan ko ikaw, Ralph, kaya gusto kong mutabang ni mo. Oh! Dad, sa pumaman! Dad! Unsa kini mo gibuhat ako, ha? Unsa kini! Nagkadesisyon kang mapolis niyo? Onik. Adto na ako magpalinaw-linaw uban ni Papa Maning. Kay nahibaw ko. Human sa mga pangitabo, nagkinanan siya na ako. O ginoon, ako sab nga to niya. O, man. Huwag ko lang mahimo sa kinagatan sa mong relasyon ni Gretel. Maulang ang pagdawat sa kamatuuran. Nga dili kidemi para sa usa-usa. Man. O dito sa probinsya,
Suway na ako kutob sa kumay mo. Nga magsugod og laing bago nga kinabuhi. Niya, si Gretel? Dili na ko kaya nga sundon ang iyang ingon. Nga dili ko na siya higugmaon. Dili kinay. Kay padayon ko maghapon siya balon o higugmaon. Bisan pag hangtod nga to sa laing kalibutan. Man. Salamat kaayo ni mo, Cheska. Kaya wa ko magtuo. Nga bisan pa man tuod sa akong nahimong sayo, diha ni mo. Sa akong pagtaktak ni mo sa trabaho sa company, tungod sa imong concern para ni Gretel, nga na-misinterpret na ako. Nga maoy ko sa akong sobra nga reaksyon. No. Hala ka diha, madam. Oy. Ayan na nakipadayo ng imong isulti kay... No. Walang kapugi ang pagtuo sa akong... God. Bitaw. Husto na lang good, madam. Husto na. Pag hinilak kay rutaan eh. May pag mo relax unta ka kaysa akong tanaw ni mo, no? Naginanglan ka gyud og paway. Kay nay. Kapoy ka na kaayo tungod sa pagkawaytog, sa pagbantay o pagmonitor ni mo ni Senyorita Gretel din sa ospital. Murag dili na ni mo kaya. May problema, Cheska. Basta para ni Gretel. Kayaw na ako ang tanan. Dili man gud madam ba? Sa akong tanaw ni mo, luya ka na kaayo, no? Murag gud kag nakawaan sa imong gisabak. Ay, ang sabak. Alang, sorry madam, ha? Nagpatuyang man lang inuun niya akong bakbak, eh. Nagpatuyang, uroy ko sa akong debate. Sorry to kayo, madam. Ay, sa tao lang. Okay lang. Kuan, kining, madam ba, kining, bawal lang una, bitaw. Klaro ka kayong kuwang kastog. Oh, don't worry. Ako lang una ang mamonitor ni Day Gretel. Dili mahimo. Kikinahanglan ko ni Gretel. Pero madam Ems, what is, body, imong lawas ba? Tingalig ang... Sa ako ang giingon ni mo, Cheska, gusto kong mabawi. Kay nahibaw kong unsa ang mga pagkuwang nako sa akong anak. Oh, hala, no? Praise the Lord. Nahatag man tingalin ako niya ang tanan. Labi na sa financial. But her freedom, ang iyang kagawasan. Ako kinigihikaw niya sud sa dugay ng panahon. Tungod sa akong karpo. Sa akong kakog sa kaugalingon ko kalipay. Madam? Gusto kong hulipan ang akong mga kasaipanan, Cheska. Sa husto og angay para ni Gretel. Hala, uy. Masamot bang kong katats? Madam? Ikaw na good, Madam Ems. Forever and forever. Bitaw, madam, joke. But you mean to say, mahimo na ang dili para ni Day Gretel? Para nila ni man? Maupay, you mean to say, Madam Ems? Gretel, my dear,
I'm so sorry. Ang kunon ko diha ni mo personally. Nagasa ko tungod sa akong kako. Para pag-satisfy sa akong kaugalingon, sa kaugalingon kong katagpawan. Sa gitinguha kong panimaos nga dako di ay nga sayo. Ug ikauwa ko kini pag-ayo. Human ko masayri ang kamatuoran. Nga wa di ay makasa ka na ko si Manuel nga amahan na Iman. Hinungdan nga ang kunon ko. Nga ako maoy nagpakidnap mismo ni Maning kun Manuel. Unsa? Ako, Greta. Jessica. Yung pagilak kay Grets. Dili na makaayo ni mo. Kay habay pa rin kuno kang hinilakan. Stop it nga. Kay kuyaw kaayog mahutdan kag luha. Kay lisod ba kuno ng mohilak nga wa na mo agas. Unsa ka nang klasiha sa hilak, no? Naokay ko sa kong gibuhat kang Eman, Jessica. Nakasako niya. Kinagdali-dali ko sa kuhuna-huna o nadako sa kong emosyon. Hinungtan nga gihukman ko si Eman. Just akong sa'yo pag akong gibuhat, kinapasagitan ko sa'yo. Pagwa mamati sa butong na niya pagpasabot. Ay gayaan ko man mismo ni Mami nga rin ako kami kalabutan sa pagkawa ni Noy Maning. Tinuok ko, tabangan. Gusto ko mga yung sorry niya. Pero just ako masayod ko nun saon. Wa ka masayod kung unsaon? Imo siyang pagkikitaan, pagkigsultihan, o ang kunon ang nahimo mong sayo. Mamati ka kasi ako. Anong dili, God? Si Iman pa. Mahal ko ni Iman. Ay, mahal ko. Ikaw ba? Mahal ka ni Iman. Ay, Grets. Ito pa, uy. Ugway rason nga dili siya mamati ni mo. Ka. Di ka yun makaingon, Day Grets nga ka. Ha? Ewa ka pa di ay makailan ni mismo ni Iman. Na, kamuman. Kailan magani ko? Mamatig yun siya ni mo. Kay mahal ka yun kaayo niya. Dili ba nagsinaaray man mo nga hangtod sa inyong sanang till death do us part. Di yun mo magbuwag. Dili na ko kaya, Sis. Dili na ko kaya. Sa diling mo kaya sa pag-angkon ra nga nasayop ka. Dili ni mo kaya? Kinapasakitan ko siya. Gibuwagan ko siya. Ha? Ah! Oh my gosh! Mali imong gibuhat? Oo. Pastilan! Og dili kay kana lang. Gainan ko pagkat siya nga makakon. Tugisultihan ko. Tugisultihan ako siya nga wala ko mahigugma pa niya. Oh! Unsay lan! Ako kini sayo, Jessica. Ako kini sa. Ug wala ing mapasol ining tanan. Ako ug ako ra gyud. Pero Madam Ems,
ang lain na pagsabot, ha? Ang ako, inigsoon, rakyod ni, kay, wala ko maniglain pa ninyo ni Senyorita Gretel. Dili man tingali uwaya ang tanan, dili ba? Unsay po ipasabot, Jessica? Kuan, ang ako baka ng kuan, naluoy ko na day Gretel, o nakasabot sa ko, kung unsa karoy imong gibati. Jessica. Dili naman tingali mabalik ang nangagin. Pero sa akong hunang-huna, abot lang ka kung unsay imong pagsabot ani, ha? Pero ang ako ba, dili man siguro mo magmalinawon si Senyorita Gretel kung wa mo'y himuon nga ingon tang kakarabi tang makahil ninyo, Madam Ems. Kung ulion dahil ninyo, Madam Ems, ang maayon ninyong kabubuton ni atong amahan ni Iman nga si Manning. Jessica. Ug mausap si Senyorita Gretel nga to ni Iman. Sa akong kapahin, nakasahaog, nakapasakit akong daan ni Manning kun Manuel sukat pa kaniadto. Kana tungod sa akong amahan kanhi nga mo'y naghimo kana akong buta sa kamatuoran. Ug dili kay kana lang. Nadungangan pa kini sukad sa pag-anglapay sa panahon. Wala ko'y naong ikatupang ni Manuel, Jessica. Wa na. Oh, imuhasad na, Madam. Pero sa akong tanaw, na-meet ko naman yun na personal ni Sinoy Manning, no? Kung Manuel man kahadi ay ang matod niya ngan, dili ba lisod doon o pagkisultihan, Madam. Kay, buutan yung kaya na si sama ni Iman, sobra yun kayo ka mapaobsanon. Sorry, Madam, ha? Hilap tanong, bakit ako, eh? Ingon usap ni Ana nga kung tag-ilakang Manuel. Hinungdan nga tungod sa kamatuuran nga ako nasayran. Nga inosente dahil siya sa tanang kipatuukan ni Daddy na ako kaniato. Kakaawa ko nga akong paukalingon. Huwag ko'y naong nga ikatupang paniya. Huwag yun. Oo niya, Madam. Hangtod sa hangtod ba ni mong bawnon kining tanan? Jessica. Kunwa ka tingali moon, Madam, no? Kamu ni Senyorita Gretel. Hangtod sa hangtod yun ninyong bawnon ang way pagkaali mga samat sa inyong kagahapon. Nimo ngadto ni Noy Manning og ni Senyorita Gretel ngadto ni Iman. Tinabuhi. Pero madama to ato lang ni, ha? Ikaw, kanang, magutana lang ko. Pero ayaw lang kalain, ha? Ato-ato lang ni ba? Marites to kayo ko, no? Kanang, sa pagkatinuod lang, Madam Ems ba? May pagbati pa baghapon kasamahan ni Iman, ni Noy Manning kun Manuel? Mahal mo pa baghapon siyang tunining higayuna? Bisan na pagpanglabay na sa mga panahon. Madam Ems? Jessica. Oh, kukuan ka ng... Sorry. Madam Ems, sorry ha. Pasayloan ko. Kaya... Mahilap tanon ra kayo. Ayaw na lang itong isod sa imong buot ang akong gisulti. Ay! Diyos ko. Wala, pastilan. Madam Ems! Madam! Patay!
May bakuin o siya maayo, may pilayo. O tumipingon sa kwarto ni Day Gretel din sa ospital. Noon sa lasat ko may labdano, di kayo ko. Pero saan may pasabot sa iyang pagbako? Ganong ingon man ni atong yung reaksyon sa akong pangutana. Nasa ato pa. Kung imong sabton og pabug-atan ang iyang ipakitang reaksyon, no? Wala dyan kaayo. Nga ang drone, bisag ingon ni ini ang iyang panggidaron, mahal pagyapon ni ang amahan ni Iman. Si Noy Manting. Pastilan, no? Diligid ay mo ma-explain ang gugman, no? Pero, wa pa ka tumasok ko si madam na ako, no? Na, akong sampasad ko, eh. Nga man ko magpugong, no? Magwa ko makapugong. Magtukuin niya ako, binayag ko ako, eh. Imbes iya kong pabalik ko ng trabaho siyang company, sumaat siyang giingon, di nagdinunong ko magkabalikan, eh. Ay, ikaw yung tis ka, labtanon, kayok ka, labtanon, kaya maritis kay ka. Nganong dili man ako kalimtan ang akong kaugalingon. Nganong man. Si Gretel, naigmata na di siya. Ug ako nakita ka nakilag. Mom, ano? O, silita po ni mo. Ano? Ayaw pagbangon, Gretel. Mommy. Ano? Gretel, anak. Imo kong kikakas. Mom, ngano? Ngano, Mommy? Kani, isaan ko sa akong kaugalingon. O mismo ni Landa, samuhi pa siya. Nganhin ako magpakamatay, dinhi sa Hacienda Barbara. Apantungod sa dagan sa mga pangitabo. Human sa pakyas kong pagpasabot unta ni Emeline, ngawa ko makasa niya. Nausab ba nga akong huna-huna? Kiniini usab nga dapita. Dinhi ko makita og ikahimamat pagbalik. Ang babae nga mawang tanan alang nako. Si Emeline. Apan subo nga palandumon. Ngang among panagkita. Wa gihapon magbunga og maayo. Kanagdugang maninoon kini sa akong mga kasakitan. Mao nga bisan tuod. Sakit ang pagbiya ni ning dapita. Nga nakatunan ko na sa pagmahal. Pilit na ko kining biyahan. Aron hingpit ko nang matun-an pagbalik. Ang pagkikalimot kaniya. Oh, may tao. Mali. Oh. Eman? Dong. Miuli ka din his ato. Dong. Dong, Eman. Dong. Sa tatakot sa Punsa. Kinauko. Gitapos na ni Gretel ang inyong relasyon. Huwag ko'y nahipot. Dili na si mamati na ako. Isa tuon sakit. Huwag dili ko panawat ang tanan na pang huwag ko'y mahimo. Kaya mga niya,
sa mahigog balako. Eman. Lisunod sakit man ang kamaturan. Apay wala ko'y mahimo. Kadiri maging mamati pala ko. Mau ka. Bilis, gidawat ang dalam. Gawa na siya ba? Apay usara kabutang ang dili ako kaya. Ang iyang pagtudlo na ko, nga dili na siya higugmaon. Oh, kadili na ako kaya pa. Nga dili siya higugmaon. Kasi ang una ugbog ng kugugma. Ug rason nga gusto ko, mabuhi ba? Kaya siya ang taran-alang na ko mabalik. Wa kaya ang kabalakan sa imong anak, Attorney Max Baruna. Kay way ko'y daw ang samad nga nahiaguman sa imong anak, ni Ralph. Huwag mo isulti sa doktor nga mahimo na kuno siyang magagawas din sa ospital, ugma. Ang buot mo bang ipasabot, Chief? Ngagikan din sa ospital. At to siya idiretso sa bilangguan. Mao ba? Gikasubo ko, Attorney. Malaghigalata. Pero igo laming nagsunod o nagpatuman sa balaod. Chief, kini... Ano ba yun tayo mahimo, Chief, para ni Rod? Wa ko lang ika-advise ni mo, Attorney. Ang pagsunod lang yun sa proseso. Oh, no. May mo man ako ikasulti siya dito sa iyang kwarto? Sa pagkakaroon, murag dili patingali maayo, Attorney, nga magkisulti kaniya. Kay gawas nga dako kayo iyang kasuko nimo hangtod karon. Wa pa siya mahigmata sukad kaganinang kadlawon human siya giturukan og para pakatuog. Kini tungod kay nagwild gid siya dito sa iya kwarto. May nagbantay ba niya dito sa zod, Chef? Kung mahigmata na siya og pagkamatngon, tingali niya kung mag-wild na usap siya. May ko kasakop nga gipabantay nako niya dito sa sod. Wa kay angin kabalakan. Ayaw mo rin mo rin libo na ito sa pagbantay ni Baruna, bro. Ako ba yun? Tugka na ba, bro? Ito, tugka na kayo. Piyong-piyong lang na taga. Ulit, bro. Bitaw ka. Huwag ka na ba itong gibantayan? Bitaw na. Natuwa naman tayo mo libo na ito. Naratingalay ito ron. Nagtungo sila. May nakatulog lang yapon ko. Ito mga oras. Kape na ba? May wet bird mo. Sige. Pangatungog mong mga animala mo. Aram makahigayon ko sa paghimo o milagro. Pangatungog lang mo. Pangatungog mo. Taod-taod ako nagpaabot din sa gawas, Chief. Nagkasiguro kong nahigmatan na karon si Ralph. Kaya nanguntaan ako diha sa counter ng hospital, diha kuno siya tol sa pagturok ni Ralph. Imposible kunog hangtod ni mga orasaw, wa pa siya mahigmata. Oh, niya na ang mga kauban na mong murlibo sa duha ka bantay ni Baruna sa sod, Attorney. Burungan tag sod nila. Okay, sir. Oh, mga buto! Basta, Chief, di ka sa sod ng hospital nagkakikara mga buto. My God! No, si Ralph, tingali mo yung naitabo niya dito sa sod. Men! Hurry up!
Magsusita! May mga bato diya sud din ang ospital! Pasaylo ako, Greta. Kay dili ka maingo ni Ana, kung dili patungod ka na ako. Ma'am, dili ko mapasaylong ako kaugalingon sa kapagpasakit ni Aman. Dili, cute. Nagkasulti na miss sa doktor nga nag-atiman mo. Wa ko na kuy daw ang imong kahintang. Ug may mo ka nang mong kawas karon-karon dayon. Maong gikan din he. Bisan makauuaw. Tunlon ko ang akong karpo. Gusto kong mabawi sa dakong isa ang ako nahimo kanimo. Gretel, ingon man ni Eman. Mommy, o sibot ipasabot. Pagkikitaan ta siya. At tuon ta siya karon sa iyang boarding house ug mga tagpasaylo kaniya. Mommy, tinuod pa ka nagisulti ni mo. Tinuod pa ni. Ako mo'y mapasabot na Eman sa tanan, Gretel. Kay dili ka mo angay nga magkabuwag. Ug dili angay nga mahimong biktima sa sayop nga pagtuo gikan sa ako kakahapon. Dili ka mo ang angay maingon ni ini tungod ka na ako. Mommy Evelyn! Nagplano ka sa blay pamaning nga mo palayo o mubiya ka ni Hindapitaron. Malimtan ang tanan o magsugod o bagong kinabuhi mo ba? Sa tuno sa imong sinultihan, akong nasabot nga. Nagsamat ako lawan na pa. Gusto sab ko nga magsugod o bagong kinabuhi. Humansa, masakit nga natabot na mo di Gretel. Mayong pagkaminaw sa tatak bisagoy. Admito ko sa gingon sa kadaghanan. Nga, ado na gid ay rason nga ano nga. Moabot gid usahay sa atong kinabuhi. Ang mga pangitabo nga dili unta nato gusto nga mahitabo. Apan, kitugutan kini sa kahitasan. Kay siya man ang bugtong nasayod sa tanan. Sa latod, jangop na ko ang kamatuuran. Nga doon na siya'y mas manindot na plano nato. Sukuhay sa tong kitinguha o kipangandoy nga mahitabo. Timing, nag-follow ko sa company nga mi-offer na ako sa trabaho dito sa Manila. Mas may patinghali pa maning nga ako kining dawaton. Aron, ato na ta dito manimuyo ug magsugod og bago natong kinabuhi. Emon. Doong. Pamaning. Paayong paghilak. Kinahibaw ko. Dili ta pasagdan sa Ginoo. Kuntuan na ta dito. Dili gid pa. Maui akong plano nga humanado ikasulti sa Eman. Mo paulit ta sa probinsya sa Hacienda para. Kay butusap kong makikita mismo ni Manuel aron mga hayusab niya pasaylo. Mommy Evelyn, gikulbaan ko. O ako masayod ko nun siya kumuhadon ko. Magkatubang na kamig si Eman dito sa boarding house. Relax lang. Kaya ako na ang may pause sa tanan.
makapasaylo ka siya na ako, ma'am. Sa akong pagsabot sa tanan mong gisugit ka nako. Sa katapusan ninyong panagsulti, kumbinsido ko nga dili mahitabo ka ng imong gikahadlukan. Mahal ka kaayo ni Eman, ug sama nga mahal mo usab kaayo siya. Mommy. Excuse me ha. May nanawag. Si Atty. Chavez kini. Kadiyot. Hello, Atty. Chavez? Ay bawo ka ba sa init ka balita ron dawa, Madam Evelyn? May hinungdanon may gilakaw si Gretel nga akong anak attorney ug busy ko. Ug way rason nga ma-interest ko na ng maong balita. Kay may problema sa binggi atubang karon. Kung ingon ko ikaw, Madam, nga bahin kini sa mga varon. Ha? Maybe delikatesado ni Madam, kay luwas naman si Gretel. But, paibaon ko lang ikaw. Napatay na si Police Officer Ralph Varona ug ang iyang amahan nga sa Tuloy Maximiano Varona. Unsa? Napatay si Police Officer Varona sa mga polis na mga ibibantay kaniya sa ospital, Madam. Yang ilugan niya kinugalmas. Samtang siya Tuloy Maximiano Varona usab, iwa tingali magkanto sa nitabo sa iyang anak ug sa kawawan nga nahimo nini silang pamilya ug pansagon. Nagpagkamatay kini dito silang mansyon gamit ang kalibre 45 na mga gigamit yung pagpusil siya ko. No! Nick, si Eman, hain siya. Nick, utang buot. Hain si Eman. Paibawas siya nga ni Ami nangita niya. Buot may makiksulti niya, importante kaayo. Ma'am Gretel, sorry kayo. Pero niadto pa ko sa adlaw may pauli si Iman sa probinsya. Kay miapas ni Maninga yang amahan. Unsa? No. May panahon pa, Gretel. Makasakay pa ta sa last trip paingon sa probinsya, sa Hacienda Barbara. Mommy, si Eman. Ayaw paghilak. Kay makita rin hapon ka mo ni Iman sa atong pagbalik sa probinsya. Mom, lain ang akong paminaw. Murag unsa? Marabag dili namin pagkita pa ni Eman. Naunsa ka ba? Ayaw pagunahon na anak. Excited ka lang nga makita pagbalik si Iman. Mo diretso na kita sa pantalan diin adto ta sa kay barge paingon sa probinsya. Basta, Mommy, lain akong gibati. Pastilan ka ni mo, Gretel. Sige, tawagan ko si Insyong sa cellphone. Kung mahimo, ipato na to sa Iman sa ila aron makasulti mong daan ni Iman sa cellphone samtang nagpaingon ta dito. Mom, please. Please. Ay, si Senyora Evelyn kining matawag. Ang samatay iyang tuyo. Ay, hello, Senyora Evelyn. Senyora. Hello, Insyong. May ipamalihog ko nimo. Ato sa ilang maning o tawgidahin ko kung ato ka na dito, ha? Kay buot nga makisulti si Gretel kang Eman. Ha? Ay, makisulti si Senyorita ni Dong Eman. Oo. Huwag ka pa makaklaro sa kong gisulti? Nga imo pamigog ka nang ipausap pagsulti nako. Ay, tuan. Ay, pastilan nyo ra. Ay, tuan, ay, tinig. Lihok na dayon, Insyong. Agto na sa ilang maning o tawgidan ko kung tuwa ka na dito. Kay mahinungdanon kayo ang pagpakisultian ni Gretel kang Eman. Ay, pero nyo ra. Ay, tuan. Nakabalik ka ba kung sa akong isugo ni mo, Insyong? Ay, kuan, lagi nyo ra. Ay, problema. O kung sa'y problema? Ay, wa naman sila si Dong Eman o maning diri sa Hacienda Barbara nyo ra. Unsa? Unsa'y wa na diyan sa Hacienda Barbara? Ay, wa na lagi. Ay, ganina pa silang buntag milarga pagbalik din ha sa syudad.
Kay imang larga po sila paingon sa Manila o adto naman ni Moyo dito. No! Dili ka na tinunin siyong dili. Mga inaro rasa nyo na. Tuwa na to sila sa airport. Ay nagpaabot na tingali ron sila sa ilang flight ay paingon sa Manila. Unsa? Mom, no! Dili! Relax lang, Gretel. Maaftan palagi nato sila dito sa airport. Mayo pagbabatay na lang ko, mommy ko. Dili na to sila maamtan. Mayo pagbabatay na lang ko. Gretel! Buhato na to ang tanan. Manawat ko sa airport. Sa uda ko ang general manager dito. Magkatapang sa nato. Ipabuhat na to ang tanan. Dili lang magkabiyahe ang eroplano nga ilang sakyan. Sorry miss, ma'am. Nakalupad na ang 2:30 p.m. flight para Manila. Unsa? Mom, no! Uwa na siya, man! Uwa na siya! Excuse me, ma'am. Mrs. Emeline Guerrero and Miss Gretel Guerrero, right? Yes, ngano, sa problema? Gipatawag mo sa GM ng airport. Nagpaabot siya ninyo dito. Importante kaayo, ma'am. O galang sa unsa pa? Gipakas mi niya? O unsa pa ba yung pakisulyan ka na mo? Unsa pa man? Mauna kini ang iyang opisina. Gretel? Eman! Gretel? Hindi na ko kayang muha ni mo. Dili. Kay mahal ko kayo ikaw. Mahal ko sa kayo ikaw. Mom, si Eman, huwag ko bihain ni Eman. Salamat, Senora Emeline. Ihatag mong kagawasan ni Eman ug Gretel. Manuel? Manuel? Pasaylo ako. Manuel? Emeline. Pasaylo ako sa ko, Emeline. Kayang tonron. Iman. O mahal ko sa ikaw kihapon. Ingon man usab ako, Manuel. Mahal. Ug mahal ko sa gihapon. Ikaw. Tell me you takes. Say our laughs. Og dini mga higala nahug ang tabil ning atong sugilanon sa gugma ni Gretel ug Eman. Sugilanon nga naguluhan. Ayaw ako tudloy nga dili ka na higugmaon. Gisuwat ni Glenn Pino sa direksyon ni Inday Bambina. Spinner Ariel Mancao. Recording editor Lloyd Gabiana. Soundman Ricky Tari. Apan sa dili pa kami hingpit man namilit, ania mga artista na naghatod kinabuhi ni maong sugilanon. Sa papel ni Eman, Randy Padayaw Suson, Gretel, Jamie Haka, Emily, Miss Priscilla Raganas, Maning, June Pohanes, Ralph, Janjan Lara, Max, Inday Bambina, Nick,
Glenn Garing. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dagang salamat sa inyong pagpakiguban kanamo. God bless us all. Salamat kayo no mga ka-DJ, mga ka-listeners sa pagpaminaw sa katapusang sumpay ng sugilanon. Thank you kayo no mga ka-DJ ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.